Ayo. May buntag ya, ma'am. May buntag, sir. Ang saya to, sir. My God, nanap po ng mga linding. Maning nga po. Tago ko. Taga, kuwanday ko, ma'am. CJ Linding Corporation. Kanang, ang tanang tapabaw. Asaning balay ni Martina. Martina. Ang sorry mo tuyo, sir, niya, sir? Mangutang maguni si Madam sa amo ha. Dayon dugay-dugay na gyud. Lima na siguro ka bulan nga kasi bayad ba. Tingala na mo gud ang mga manager gud og kuan kay hapit na mo gud may mag-month end. Dayon iyahan na mo gud may payment may kulang. Ara karon ang kapitan nilang balay tuod eh. Mao ba, sir? Kana, sir, balay man nang Martina, sir. Murag sahay wala ra ba nay tawo dana, sir. Manglimba sila or lakaw. Ko kabalo, sir. Basta mao na ilang balay, sir. Sige mama, salamat kayo. Ako sa nga tuon. Ay, ana po ning dindi. Baka na sila ron garo, nagtag. Mingaw bang malaya ra ba? So laylag anha dia, sir. Basin nara day dana, sir. Sige ma'am, salamat kayo. Sige, sir. Ayo. Ayo. Ma'am. Ayo. Kiro ramen itu baga ni trabaho ka. Grabe pulis na kabayan nga. Naam nang tanis sila yung mga sakyanan. Kusina, kusgun ka. Ayo! Ayo! Ano po kayo madalang kwartaan na ron? Kani mutang ay paitak kay mutang malipay ug marilisay ni tingbayan na likay-likay nam noon. Ayo! Walay tawo! Walay tawo! Insa mereka? Radyo ni! Radyo!